Higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinauot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan niyo ka mga lingkuranan uban sa usab sa tagstag sa ka mga reducits aron sa ingon niana. Magamit ninyo sa pagpamati ng inyong nakaros pagtunatos magamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o doon na may mga basahon nga mga referensya nga pagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon yung patalawhan disibihan sa Kaboses Radio ato ni FM 97.9. Magbati niyo ni mata gabi is Domingo sugod ta alas 7 lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kinusab nga programa mabati usab dito sa dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O gingon usab dia dapit sa RPN Dixkio, mabati usab sa Teleradyo, magsugod kita sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 kapunon o inguman dito sa Radyo Ultra, matag Domingo ka na magsugod sa alas 10 buntag mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O ginguman usab dito dapit sa Iligan City, mabati usab sa Pawi Radio, magsugod sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 kapunon. O ginguman usab sa Manolo, mabati usab ang programa sab magsugod alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 kagabion ug gingon usab dito dapit sa Bato Plaridel sa Calamba sa DXMM FM mabati usab ang programa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon ug gingon dito dapit sa Dipolog sa DXDR mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa Launa ug sa Pagadian City mabati usab sa DXPR tunga sa oras alauna hangtod sa alauna imedya ug dito sa Visayas area mabati usab ang programa sa DYLA mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati magsugod kana sa alas 11 mulungtad sa alas 12:15 sa sibihan sa DYLA ug dito usab dapit sa Toledo sa DYHR mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 6 sa buntag mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Sa uban pa unya nga mga dapit nga mopahigayon pagsulod ang mga ministro sa PBCM amo ra kanang ipahibalo kaninyo mga kaygalaan nga nagsunod kanunay nining among programa sa matag dapit din ang mga sakop sa PBCM o mga membro mopahigayon sa pagtinabangay aron nga makaprogram ang PBCM nga gitawag mga langitong lamdag sa kinabuhi para nga mapahinumduman o mabati usab sa ubang mga kaigsuonan nga dugay-dugay na nga wala makatambong sa PBCM compound sa daghan nga mga komperensya nga ng labay. Ginihigayon na karon ikaw ba nato ang uban pa nga mga ministro? Kumusta usab kaninyo mga kaigsuonan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Sabit magkapagiguban karon ining usaktak ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang usang kauban. Kamusta kaninyo mga kaigilan o kaigsunan? Kunisab si Brother Romira Makamus. Katabayaw yung karon sa paghatod sa kamaturan haron makapadangat kato para pang kaluwasan. O karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigilan o mga kaigsunan? Kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo nga mousang nga makiguban ninyo takna. O gibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nining kagabion karon mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Daghan man ang nagsuportar nga mga kaigsuonan nining programa.
dinhi sa Kabusis Regio. Pero dili nato matagsa-tagsa sa pagsangpit ang mga ngalan tungod kay ang atoa nakapaka-importante ang pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa, ayaw mo katingala ngano nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM wala pagid mi ingon nga among ikapabati unsa gyud ang stand sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM sa doktrina ngano nga ani ang PBCM ug nganong ingon ani ang sistema sa PBCM. Tungod kana sa gibuhat sa usa ka pastor sa SDA nga mutubag sa pangalang Mitchell Bendilio. Kay mao ni timan-in ninyo walay mahimong tubag sa mga ministro sa PBCM ug walay tubagonon. Mahitabo lang ang pagpanubag sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM kung dunay mga muhilabot sa pagtulon ang PBCM. Buti pasabot nga ang PBCM dipinsa kanunay. Dili po mi muhimog opensiba. Kana bang mubuhat mi nga kami mo imuuna nga witkan namo ang dili namo kaparehas nga pagtuo. Iyon ana nga sistema inaana gid ang among prinsipyo. Proverbio 33 3:30. Inaana ra. Hinuon katungod ni Mitchell Bendilio ang pagbira diri sa pagtulon ang PBCM sa pag-atake lugar. Katungod po namo pagtubag. Kay nalatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of speech gitagan po tag freedom of religion. Busa may katungod ka sa pagsulti, may katungod ka sa pagtubag kung ang imong pagsulti pagdipinsa sa imuhang katungod isip gihilabtan ang imong katungod, imong relihiyon, imong pagtuo katungod na sa mga mudipinsa. Katungod po sa mga atake. Ang problema lang, kung ikaw nga mukuhit, o niya ikaw nga nagkuhit, maalkansi pa ka sa rason. Niya, si Mitchell Bendilio, adtong miaging Domingo, among gibinlan sa mga pangutana, nitubag ba si Mitchell Bendilio? Wala. Pero unsa iyang bula-bula sa iyang istorya, kung siya ay pasultihon, murag dili magbuhat-buhat og istorya. Pero, ang iya murabag dili gid masudlan sa isyo. Tanawa gani, Bendilio, asa man ang tubag sa among gikinahanglan. Muna giingon, ikaw may nagsulti sa una nga matod pa nimo daghang mga bahaw nga imong mga gipangbuhi ang mga tubag dinhi namo. Giignan bitaw kanamo, dili madala sa usa ka oras nga pagtubag. Pero kung panalitan mo uning gipadaghan sa mga sakop sa PBCM, ang programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, para ang usa nimo ka isyo sa imong usa ka oras nga pagtagaw-taw sa dipolog, hook up sa balingasag, kay nagtuo man ka, nga ang imuhang gisulti diya sa dipolog, imo nang maligsan ang doktrina sa PBCM dinhi sa Misamis Oriental. O sa mga purpose nimo nga hook up imong programa nga naa man ka sa dipolog, anara, unya unsa mo poy purpose nga babati nimo nga doon na makaubang pastor diri sa Misamis Oriental. Gusto gyud nimo nga imo yung tingog mo og mulato sa pagtulon ang PBCM. Iyon na man na. Nya tanaw tagani ni. Adto miaging Domingo gibinlan tagag pangutana, wa ka mutubag. Niingon ka nga matod pa nimo any religion, any religious program, any preachers, basahi ko nga dunay mga basahon nga nagpamatod si Mrs. White, usa ka manalagna, usa ka propeta. Pag abot anak giingnan bitan ako basahon pa ning lagda kining giingon gikan sa kasing-kasing basahon ni dili. Wa gyoy tubag. Gipaminawa namo ang imong programa sa balingasag, wa gyoy tubag. Wa gyoy tubag. Katong among pangutana nga nag-ingon ka ang 1 John chapter 5 verse 7 nga nag-ingon nga ang giingon and these three are one. Giingon ang pagkawalay asawa na ang gipasabot diha. Una nagimuhimo kag istorya nga matod pa nimo, nag-ingon ka sa imong programa nga kinira ang Espiritu Santong piki mo maghinambog sa tulo. Moingon man ni unya kamo nakatilaw mo glami diri sa kalibutan. Hoy, imo nang istorya. Unya pag-abot na ingon dayon ka. Di ba ni pwede nga dili na mo nisugutan kay imo maning piang. Ha? Kung sa piang pa ni kadindiin magagpahilot ani. Mo bitaw nang niingon bitaw na may abogado nimo diha nga nagsuportar sa imong programa, namo ni among giingon attorney, mo ni giingon og ikaw pod Bendilio sa di pa kamo adtos programa nimo sa Dipolog City og imo nang ibabati dire karong alas 7 alas 8 adto sa kas imong abogado ikonsulta sana. Ikonsulta sana ang imuhang mga tima o kana angay ba nga isulti nimo kay abogado matabangan kag timbang-timbang kung pagbuhi nimo ana nga imong isyo di ba ka mabakote diri sa mga ministros PBCM. Yun ana nga sistema. Ha? Paminawan ta na siya kinapayas
Ngayon na po kinapayas, abi kay nasupalpal man siya, kay nag-ingon man gud siya nga matod pa niya. Oy, ang mga ministro sa PBCM, ang anak sa Espiritu Santong peke, niingon dayon siya pagsulti, nga di mo mauwaw, nga akong mga texter og cooler, pag-abot anak, di mo mauwaw sa inyong dagway sa pagpaminaw sa mga texter na kong cooler. Agoy kang iyaha di ay doon na di ko yung nabugnaw sa BBCM tungkol ni Roger Valencia. Niya pag-abot anak karon dito kay gitubag mas asawa so palpal siya kay gidala mag ospital. Una ang dili ang niingon ng asawa di gani magwawali ha. Nalabuan minus Pastor Bindilio hinuon kay niingon ang asawa gani Bindilio ni Roger Valencia giingna si Pastor Bindilio nag-ingon si ang asawang Roger Valencia. Oy, nadunggan ako ninyo Reverend nga ang tao dunay kinutuban ng kinabuhi og tinagalan. Unya walay tao makapugong anak, walay tao makabuot. Muna nga niabot naman gyud ang kuan sa kong bana. Muna nga dili na gyud na pagwa kabubuton naman sa Dios way matuman. Inana sa tima di nauwawas Bindilio. Agoy abi na mo og mutubag, wala mo tubag. Ang iyahay nung gibuhat, nagbuhat-buhat og istorya asa sa usa ka reaktor nga mutubag si Richard Canyaman nga among gibabati nadto miaging Domingo dire sa Cabuses Regio. Ato miaging Domingo nakabati mo sa record nga akong gipabati gi-play nako ang voice tape nga gibuhian ni sa reaktor nga sakop sa BBCM nga si Richard Canyaman. Unsay iyang gidakop? Abi nako og iyang dipinsahan. Ang dipinsa nagbuhat-buhat ang istorya. Unta ikaw Bindilio nagprogram director na lang unta ka? Ha? Ang imong gikuan ba naakas pag buhat sa mga drama, mo na imong baton, wala ka magkuha og kiniwa ka mag-eskwela theology, wa ka mag-eskwela sa pagkapastor, kay kamo kuno mga pastor, matod pa sa mga evangelist kauban nimo, mga theologian man kuno mo. Mo na giingon sa theologian og mao na imong rason kag theologian, imbes kay theologian, tontology. Theology. Ha? Pag abot na tanawa ra gud ni. Wala gyud ipabati nako ang kini karon una ko ni ang pagsagang ni Mitchell Bindilio, ipabati na yun ako, ang react ni Richard Canyaman. Tanaw na ko, o giunsa ni, pag buhat-buhat og istorya, nga nagbuhat na po sa istorya, unya diha minya gilabhan, atong paminawan. Be. Tanaw ta kay diha nato ipasukad. Ang gipangyaw-yaw ni Mitchell Bindilio, atong paminawan. Kaniya mga kaigsuon na kuan yung tagamay, no? Na naka-open tagamay sa ilang programa kay medyo naulahin tagamay. Then wala nato na lang tagaig akong pagtagad kay ga preskon man tong matuhana. Kanaganin tumo-tumo so naghimo-himo kag istorya nga kaganiya mga kaigsuon na kuan yung tagamay, no? Na naka-open tagamay sa ilang programa kay medyo naulahin tagamay. Bot-bot. Tanawara, naka-open tagamay. Ay, naka-open gamay. Unya nga man lagi kusog man lagi nimo. Masubay man lagi nimo usay kung mga taki ka. Unya magyaga-yaga ka sa among Reverend nga Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Unya mo ingong kag wala kay ka nakasapon ka lang gamay. Gamay dayon kay ngano dako mang isyu namo nato miaging Domingo. Unya kay gibinlan magdaghang pangutana. Ngano wa nimo tubaga? Tago dayon kas gingon nimo nga wa ka kasapon sa among programa. Ha? Tanawa may di ta kasapon inarang sistema. Kami i-post ko kadiyot. Kami og dunay among isyu kaatbang namo. Dili na mo nalungan, di kas pagsugod niya atangan na mo i-record na mo na walay bisan usa ka mong pisik nga dili na mo tubagon. Kay ngano gusto na mo nga matubag ang iyang isyu. Nya mga nung wa nimo nabuhata. Debater mga ka. Kung debater ka, ayaw tuguti nga ikaw nga dili ka kabati sa issues imong kontra kay imo nang gilabdan. Unya kay nganong magpalit-lit man ka. Nga unta nagsunod magas programa namo kay ikaw mo kay warriors ka diha sa 70 Adventist. Unsa? Dako ka, kuwang ka, di ka kontento sa makaubang pastor mo din sa Misamis Oriental. Wa gani manghilabot ang mga pastor din sa Misamis Oriental. Ikaw na hinuon maoy naas ni pulong. Imong tingog mo ipaabot din sa Misamis Oriental kay nagtuo kag haod ka. Kung ikaw haod ka og nagtuo ka nga sa tanan nga mga ebanghilista, ikaw mo ihaod. Prangka nga pag-istorya, ako di ko nimo ilang nga ikaw haod kas debate. Prangka nga pag-istorya. Balikon ko ni sa makadaghan. Kung nagtuo ka nga ikaw, haod kas debate, ikaw may laki kas debate, ako di ko mo ilang may laki kas debate. Bisan asa ta mag-abot, wa makoy santusos debate. Prangka og iabot ang atong duha kadalan, paningkamutan ko gyud.
paningkamuting ang imong isyo, di gid ako ilang paso. Kay ilang paso ko yun ang imong isyo. Ang gibuhat nako sa iri, ang gibuhat nako sa kanginan, nga naa pagtubag sa imong mga isyo, o kita harap-harapan, one-on-one ka debate, sigurado, buhaton ko gini, mas labaw pa ini. Ha? Ya, padayon ng ta. Nato na lang tagaig akong pagtagan kaya preskon matumatuhan na oy. Nag-interview po tong anak sa Espiritu Santong Piki. Ang iya pong ipag-interview, ang iya pong mga kauban. Then, ang namuot ko mga kaigsunan natay, na usang gi-interview nga, naday Evanghelius Master, saka po na suukas Biblia. Dahil magkarayo, ibutang po na, sa Evangelio ni Master, nakita sa Hasaan San Antonio, dapat Pos ko kadiyot. Initan ni Juan Bindilyo sa prangka nga pagka-istorya. Sa tinuod lang nga pagka-istorya, ang imo untang buhaton untang isyo ng dili ka mo ingon nga asa nga suok nga parte sa Biblia. Pag ingon anak karon sistema kay naa pa nagsumikad sa komentaryo ato na karon, sige ato lang paminawon kay diha nato gyud ipasukad. Ako lang kita sige post ko ni kay gusto na kong pamug-atan ako ni ang iyang mga isyo. may sa madapit. Kuyawa. Ya, Evangelio ni Master. Anya, ang sunod sa Evangelio ni Master, igala maon eh. Matod pa nato ilang gi-interview, butlang. Nga ano man po din tao ni matawhanan na. Ila na mag-ibulgar no ng mga way klaro. Nga, ang Evangelio ni Master nga niingon, mulakaw ko, akong ibailin imong akong lawas, kay akong dadon, magsige mo mong pangitan ako. Na magigiro da ito sa Master, kay mulakaw ibailin lawas. Anak ko dahil patilibas na ninyo, panahig TV Patrol or GMA ba noon? Ipakudaki ko, laos na inabilin, wala na itiiron. Wala tayo ulo, wapay kamot. Inandong ko yung sa among silingan sa akong kaila sa una nga. Magsabihan gali ang iyang bandang manok, mag-ibo ko nga ano, mga mag-iaway man yung pamilya ng asawa bana nga. Mag-iaway ang kanon ng asawa o makabihag man ang bana, makadaog tayo. Ay di ay, pag-abot sa bihag mga kaisunan, lawas na laibiling. Wanay pako, wanay ulo, wanay liog, wanay do kapaa, wanay do kapako, lawas na laibiling. Iya karon kani naman, ang interview ba? Makakala, ito ha, ano na bagong replay God? Ingandayan nga, ang Evangelio ni Master, mulakaw ko, ako ibilin akong lawas, ato pa, ang tail mo nilakaw. Lawas ibilin. Nananggal. Tuan na. Oh, tuan na ha. Nabati unsay gisulti niya? Nagbuhat ba makarayo. Kaduha na ra ba gini nako gipli? Kaduha na ra ba nako ni gipabati? Naa diya asa nga suok ka parte sa Biblia. Nga naa diya nga kanang mabasa. Nga naa diya nga si Tomas Yuinyo mulakaw unya pag-abot ana nilakaw ang tiil gibilin ang lawas, nilakaw ang kamot og tiil. Pag-abot ana gibilin lawas. Ako pagutana. Kinira. I-play ko doon sa dapit kagiyaw-yaw ni Richard Kanyaman. Nga naadya ka ni Igon, nga mulakaw si Master, unya ang mulakaw tail, gibiling lawas, unya mo resulta ka ananggal. Tarawa, makabalo ba ka o gamit sa imong himplo? Dili. Kay kung makabalo ba ka, asa ka kitag manananggal. Nga pag-abot ana, ang tail mo ay nilakaw, unya ang katong lawas mo ay gibilin. Di ba ang manananggal, gitunga ang pikas lawas? Base sa istorya. Tanawa gani ni Haong Banak, kabalo ba ka gamit sa himplo? Tudloanan pa ka, mura mo ka grade 1. Tanawa gani. O husto ba ka sa imong paggamit sa imong ehemplo? O anananggal, matod pa sa istorya, kana kuno, istorya raman po na, makita po nato na sa salida. Ang mabilin, dili man ang katong iyahang, katong dili tiil. Ang mabilin, ang tiil magyud na. Unya pag-abot ana ang katong kunong lawas, mulupad man kuno na. Unya sakto kas imong paggamit ana nga, ang nilakaw ko ang katong tiil, unya ang lawas gibilin. Unya ni amurag manananggal. Dili gyapon. May pagmuingon me nga kanang imong mga gipangbuyang isyo binuhat-buhat na nga istorya nga minog na dias imong nahuna. Na ipabati na to ang kang Richard Kanyaman og mao bagyo na nga ang tiil mo ay mulakaw unya ang lawas mo ibilin ni Master. Tan-aw na to ang gisulti ni Richard Kanyaman kay para nga tan-aw na to og kanang imong giyaw-yaw mao bagid po na gisulti ni Richard nga Kanyaman. Ya, paminawan ta.
mutubag sa pangalan si Lerna Valencia. Kinsay atong ngalan o kinsay mo ngalan, Brad? Ako tuod si Kuan Reverend Richard Kanyaman. Unsa may atong tuyo nga miduol man ta dinhi karon? Muriak lang ko bahin sa gisulti ni Mitchell Bendilio. Gawas nga iyang gisgutan ang kamatayon ni Roger Valencia nga bana ni Mirna Valencia nga buhi paunta kuno to karon kon gidala pa sa ospital. Natubag na sa asawa ni Roger Valencia nga gidala diay sa ospital ang iyang bana nga si Roger Valencia og nasayod pud ko ana nga gidala gyud sa ospital ang iyang bana. Ang akong reaksyon mudawat diay ni siyag sulti nga tumutumo. Istorya nga way klaro o text nga way klaro. Kusog ra ba ni siya mubasa sa Biblia nga nadunggan ako sa inyong clipping, Sir Reverend, nga sa Exodo 23:1 daw nagingon. Unsa man daw giingon sa Exodo 23:1? Dili ka mudawat sa balita nga bakak, dili mo ipataral ang imong kamot uban sa dautan aron dili mahimong saksi nga bakakon. Karon nataral gyud hinuon siya sa bakak nga way klaro. Unsa man ang uban pa nga reaksyon nimo, lugar, Brad Richard Kanyaman, sa imong pagduol? Katong bahin sa iyang gisgutan ni Pastor Bendilio, bahin sa kang master nga namatay kuno tungod sa pagkapalahubog ug pagkahinabako hilabihang bakakuna. Kay nga naman nga nakaingon ka nga bakakon. Kay kun mao pa pananglit dugay ra ko na nga na membro o dugay ra man ko na membro dinhi sa pagtulong ng PBCM, miundang na unta ko kung kana tinuod pa ang iyang gisulti. Dili ko makuno kay dugay na kong membro sa PBCM. Kanus aman day ka nagsugod sa pagka-membro sa pagtulon ang PBCM? Sa pagkatinuod lang, bata pa ko miabot o na membro din sa pagtulong ng PBCM. Ang akong edad, mga 8 anyos tingali ko, miabot ko diri sa PBCM og hantod karon. O imong mga ginikanan na membro ba sa niining pagtulunan sa PBCM? Oo, membro silang tanan. Membro ming tanan, apil akong mga kuan, uyuan o giyaan na membro. Taga Surigao mi. Among kagikan, taga Leyte. Kanya, nabalhin mi sa Surigao, dito ko na tao sa Surigao. Og na membro mi din 8 anyos akong edad. Unya, unsa may imong reaksyon? Kay tinuod lang, kaysa tinuod lang, wala pa mahitabo nga may pahulay si Master. Dugay na niya nga gisulti sa iyang pag-ibanghilyo nga akong napaminawan nga nagingon. Mulakaw ra ba ko? Pero sa akong paglakaw, dili na ko dadon ang akong lawas. Kay kung dadon ako ang akong lawas, daghan mong mangita. Mao nga ibilin ako ang akong lawas aron dili na mo mangita. Ug dugang pagid nga banghilyo ni Master. Ana siya. Pero kung mulakaw ko, ayaw ba pasamari ang akong lawas? Kay wala na rabay lain nga lawas nga gikasaaran. Magunsa na lang unya. Unsa na lang unyay akong balikon. Mao nga si Master hangtod karon wala gyud makatilaw og medisina sa pagbalsamar or wala gyud mabalsamar ang iyang lawas. Karon unsa pay dugang ebanghelyo ni Master nga imong nadunggan kay dugay na maday ka nga na membro niya imong gisulti nga mga 8 anyos pa ka kabatanon o kabata sa imong pagkamembro ni Master, ubay-ubay naging ka nga naibaluan sa ebanghelyo ni Master. Kay unsa ba ang ubang ebanghelyo ni Master? Nag-ebanghelyo pa si Master sa iyang pag-iyon. Timan-in ninyo, daghang Master sa tibuok kalibutan nga nagpatutuo nga mao'y tinuod pero nangamatay og pulos nga baho. Pero timan ako ray Master unya nga dili mabaho. Ug ang sulti ni Master nahimong tinuod kay wala man siya magatilaw og pagkabalsamar ang iyang lawas wala man mabalsamar.
og wala po siya makatila og medisina sa pagbalsamar. Pero kining pastor nga pastor kunuhay ni Kristo nga naa sa Seventh-day Adventist kon Sabadista, ilabihang buanga ngano tungod kay matud pa niya Reverend nga nagingon gibulad kuno nato si Master o giasin, hilabihan nga pagka mapanamastamason nga tao. Pero karon pa ko kadungog nga daghan mo tang reliyon nga inyong naengkwentro, pero dili man ingon ana og sinultihan. Pero bisan pagunsaon niya pagbugnaw sa mga membro sa PBCM, dili gyud mabugnaw kay ebidensya na lang daan. Asa ka kakita og tao nga dili balsamaron, tanawon tag dili ba manimaho. Pero si Master tinuod gyud nga wala mabaho si Master. Hinuon dili man nato ipamugos sa tao kung mutuo siya o dili, basta kay kini nga istorya o bangilyo niya o tinuod yun ni. Atong napamatian mga malamong tigpaminaw, instead nga mabugnaw siya kay namatay kuno si Master tungod sa pagkahinabako o pagkapalahubog. Di ay kay matod pa niya o maupa na muundang lang unta siya, mabugnaw siya. Gisulti na daw daan ni Master. Dili na namo gani angay i-review kay siya mismo tagtungod naka sinati sa gipakita lugar ni Master sa ang pag-ibanghilyo. Tubag lang lugar to nga og dili pa tinuod, wala daw gani balsamara, tinuod na nga among magtutulo kay nakasuito siya og matod pa niya og sa uban gani na tan-awon tag dili ba kuno mabaho. Pero wa namo na gamita sa pagpamatuod mga malamong tigpaminaw, nahitabo lang nga nas isulti namo na gumikan sa mga pagtampalas ni Mitchell Bendilio, niingon gani siya. Mao na siya ang interview. Mao na siya ang pag-interview ni Reverend didto sa ni-react nga gisulti ni Mitchell Bendilio. Ang nag-react si Richard Kanyaman. Napag-abot anak karon, asa sa gisulti ni Richard Kanyaman nga nag-ingon siya, i-play ko no. Mubiya ko sa pagka-ministro sa PBCM kung makapabati ka nga ang pag-interview ni Reverend nga matod pa niya dito ni Richard Kanyaman nga nag-ingon si Richard Kanyaman nga mulakaw siya unya ang iyang tiil maoy mulakaw unya ang iyang lawas ibilin, ang tiil og kamot maoy mulakaw. Ang wala masayri gud aning tawhanat kusog kay magbuhat-buhat og istorya, pero dili man na malikayan kay ngano sa Biblia, Brad Israel, do na bagay mga tao, Brad Israel, nga kini pag yung panahon na mo ay gitumbok ni sa mga apostoles o diya sa Biblia nga tigbutang-butang og tigtukod-tukod og istorya na abagyod na, Brad Israel Na mga hambugiro og mga tampalasan. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo, siyang kapitulo 3 bersikulo 1 lapos na ngadto sa 3 gingon, apan sabtak ini nga unya sa kaulihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya magahimahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon, sa mga ginikanan, walay ikabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. o tuan na unsay nabasa sabtak ini nga sa kaulahi ang mga adlaw managpanungha ang unsa man mga tao og malisod nga panahon, unsay taras tigbutang-butang, hambugiro, katuday mo ingon og kamo nakalusot mo sa uban nga mga gikatubang niyo sa debate, ako di gid mo kalusot nako, di dito kinapayas ni Bendilio sa una, nabi do na mi record nga nakuha nga voice tip niya nga iyan ang gibuhian sa iyang programa, maglisod kuno mi unya naglisod mi tubag sa iya mga isyo, mao man aron unya wala itagna ni Pablo sa kaulahi ang mga adlaw mutunga ang mga taong tigbot-bot istorya na kinsa man na way lain kinsa man kini si Mitchell Bendilio, pangutana gibuat-buatan kaning istorya Richard Kanyaman, munang paninglan ko siya gikan pagkaganiya sa among programa didto sa Radyo Ultra
pagpasa namo dito sa Dipolo, gipaninglan ko siya, i-play ko na nga nag-ingon ang gi-interview si Richard Kanyaman, nga nag-igon siya, nga ang mulakaw, ang tiil, o na ibilin ang lawas, ang kamot og tiil, maoy mulakaw, ang iyahang lawas, maoy dadon, asa na dapita nga gisulti. Ha? Na, karon, kay gipaabutan man to, gi-record man karon, ha? Gihuwatan karon ni Reverend og sa kauba mga ministro dito sa Waikurat Radio FM sa Balingasaag. Kwaon na pog record tan-aw ta kung tubagon ba niya ang akong pangutana. Ana ra nga sistema niya ang wala ko niya makuani nagpataka nagyaw-yaw inaana nga sistema mo nang gingon sa Abyas 1 bersikulo 15 nga dunay tao nga ang iyang gibuhat mubalik ra sa iyang kaugalingon. Mo puna nga dunay tao nga magyaw-yaw, ang iyang giyaw-yaw mubalik ra po niya ang mga pulong nga nigula siyang baba siya ra po'y maigo. Imbes kay gibuhian niyang rason para ngadtos iyang kaatbang siya na hinoy naigo sa iyang mga pinulungan. Doon na po'y tao nga giingon sa Biblia nga pinaagi sa iyang mga pulong mauwawan siya. Unsay prueba, Brad Warlito? Naabagyod sa Biblia, Brad Warlito? Oo, niya Brad Macarayo. Dinhi sa basahon sa Sirak sa iyang kapitulo 28, versikulo 25-26, gingon din his pagpayag, mga kaigsunan kini inyong patalinghugan. Gingon, busa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matagpulong o pag sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga nagulat, kanus ay ikaw masayop, o kung dili ikaw magbantay. Masukaw mo ikaw sa kagalingon mong mga pulong o malukwa pa diha sa tubangan niya sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa, munang tambag sa Biblia, timbang-timbanga ang matagpulong mugula sa imong baba. Kay basig dunay taong maghulat kanus aka masayop og di ka magbantay sa imong mga pinulungan. Mahilo ka pa ka og mauwawan ka sa imong mga pinulungan diha sa iyang atubangan. Ana ra, atubangan sa mga listeners, atubangan sa igdulungog sa mga ministros pagtulon ang PBCM, kayang imong giyaw-yaw, naamang ka sa ere, so nabati kas kahanginan, gusto nimong gidala ang imong giyaw-yaw para mauwawan ang mga ministro sa PBCM, pag-abot anak karon dito, o niya wani mo bantay, o niya tanawa, di, ikaw ra karon mo inaigo sa imong mga pulong, o niya, ang pangutana karon, kinira, o niya, tinuod na, nga ang imong giyaw-yaw, nga giingon giimpluhan nimo mura di anananggal kay ang naglakaw umurag magikiro kay maton pa nimo gibilin ang lawas unya ang naglakaw kuno ang katong tiil kuno gibilin ang lawas niya ang tiil milakaw katawa dayon siya muna giingon nakakatawa siya sa iyang gibuhat ang iyang gikatawan iya ra pong kaugalingon dili kami ngano man ang iyang gikatawan ang istorya nga murag anananggal kay ngano man kuno murag magikiro pud kuno kay ngano ang naglakaw tiil gibilin kuno ang lawas na asa mo kuno na pagtawag ko ng mong media na pasaksihin ninyo nga ang tiil ani milakaw ni ang lawas mo igibilin, mao ba gunay gisulti sa mga PBC? Wala. Ang gipasabot na mo nga naa diya nga ang among magtutudlo mulakaw, maunay wala masayri ni Bendilio. Iyon ana ra nga sistema. Mukuha mig sampol. Nagtuo man dagway siya og kanang gipasabot diha sa mga ministro sa PBC. Nga nag-ingon si Master sa pag-ibanghilyo, mulakaw ra ba ko, pero sa akong paglakaw walay si bisan kinsa makauban nako kay magdala man kay mulakaw man kun di ko magdalag lawas, kay kun mulakaw kung magdala kog lawas, daghan man mo mangita nako, may nang mulakaw ko nga di ko magdalag lawas. Sa akong paglakaw ayaw sa mari akong lawas kay unsa may balikan. Giingon na yung Bendilio ang nilakaw, tiil ni Master, mga tiil ni Master, unya ang gibilin kuno lawas. Di ra ba mo na giyaw-yaw sa mga ministro sa BCM? Ang nagyaw-yaw, ikaw ra ba ana? Pero pasultiha, kung leader ka sa relihiyon, dili pwede nga ikaw magbuat-buat og istorya. Kay kung magbuat-buat kag istorya, unsa kuno ang padulgan? Si Bendilio ray nagtug-an og asa siya padulong. Asa paingos Bendilio nga tigtukod-tukod istorya kung siya pasultihan, paminawan ta. Kaya ganun tumutungo sa naghimo-himo ka istorya na puros binutbut. Ito ata! Nagtugaan sa kanaganing tigtumo-tumo, munang tigbuat-buat ka mag-istorya, nga dili tinuod ka na bang binot-bot nga istorya. O nang imong giingon,
para nga dili mabut-but imong istorya, i-play karong sunod Domingo. Gipaninglan ta nakakaganiya. Dito pas Radyo Ultra, tubaga ka na. O niya pag-abot niya sa imong programa, tubaga kay giatangan ng imong tubag karon dito sa among Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, dito sa Balikasag, para ang imo karong iyaw-yaw, tubago na mo, napod na mo sa Radyo Ultra. Ay ingon ana nga sima para mo balik na po diha kanimo sa imong igdulungog diha ang among tubag kay para nga manglipaghong ka tan-aw na to og ang imong giyaw-yaw mainlaki magkaka. Na tan-aw ta admitado siya nga ang kana day tigtumo-tumo mo nang tigbuat-buat og istoryang binutbot dili tinuod. Ingon ana sistema na asa kuno padulong unya unsa day giingon niya pareho nun ta. Katunggan ka sa usa ka simbahan kung na mabuhat kang tumutumoy soon usa ka na kapasidahan sa Dios na ang tao nga tumutumo maka-angkon yun o kalaglagan. Do, pangutanan ako Bindilyo, usa man ka pastor ka dili. Leader ka sa reliyon dili. Pangutana, nag-ingon ka ba nga matod pa na nimo nga basta pastor basta leader ka sa simbahan. Dili pwede nga magbuat-buat kag istorya. Onya, nga no nagbuat-buat magag istorya nga ang mulakaw ama tail ra ni master onya ang iyang lawas ibilin. Asa na napita giyaw-yaw sa mga ministro og asa napita nga giyaw-yaw asa nga suok nga bahin sa interview ni Reverend ngadto ni Richard Kanyaman nga nagyaw-yaw si Richard Kanyaman ni ang mga ministro sa PBCM ni ang mga sakop sa PBCM nga nag-ingon mi nga ang mulakaw ang mga tail ni master pero ang iyang lawas ibilin. Asa na para ba madipinsa ng imong kaugalingon? Onya niingon ka man nga matod pa nimo ang tigbuat-buat og istorya. Asa dapita na nga bakak ang istorya, asa paingon didto sa kalaglagan. Nagpasidaan naman hinuong kas kalaglagan noon ni mundo. Ha? Unya pag-abot ana unsa pa imong gibuhat-buhat nga istorya? Ha? Matod pa na sa imong isyo nga niingon ka mao nay ilang doktrina. Asa na nga suko nos Biblia? Uy. Ang wala na may balo nga ang gipasabot namo nga paglakaw ni master nga among gitiman-an nga niingon siya dili pasamaran ang iyang lawas kay si iyang balikan. Abi ka niya og ang paglakaw dito mga tiiler ni Master Milakaw. Unya pag-abot ang lawas ibilin. Tanawa ra na Bindilyo. Lekturon ta ka og wa ka ma-lecture sa kadagkuan sa inyong simbahan og asa ka nag-eskwela pagka-pastor. Ako kang tambagan do balik pag-eskwela og asa ka nagkuha sa imong pagka-pastor. Inanara. Ngano sos pagka ang imong nahibaluan do sa tinuod nga pagkaistorya og mao na imong prinsipyo, mao na man lang gani na wa ka kahibalo. Naa gani magpadala gani og kana ganing panawagan nga dunay namatay mo ingon gani dayon. Gipanawagan namo talpulana kay ang atong parinti ani ni panaw na sa laing kalibutan. O tanawa mi panaw. Sa to pa milakaw. O anana nga sistema unsay terminong gigamit sa mga taong mitaliwan sa diri sa angadto sa laing kalibutan. Ang tao bang namatay? Kinsa nilakaw ana? Ang nilakaw unsa man? Espiritu. Nya dili tinuod. Nga ang espiritu makalakaw unya ang sa paglakaw sa espiritu pag-abot bilin ang lawas. Pero sa paglakaw sa espiritu ana nabilin gyapon ang tiil kamot ug ang kinatibuk ang lawas. Mukuha tag sampol. Kay niingon maka asa nga suok na sa Biblia. Wa di ka mahibalo. Pagtuod og utro muna kaanugon ba po kayo nganong nagbangga man ka sa mga ministro sa BBCM nga ikaw maningil nga di man ka na-eksuito sa nakasulat sa Biblia. Mangutana kag asa nga suok sa Biblia? Ha? Naa ba sa Biblia nga dunay mulakaw unya ang paglakaw diha bilin gyud ang lawas? Kay ang imo di paglakaw di ang tiil man di mulakaw unya ibilin ang lawas? Muna igiingon katawanan kara kayo kung ang mga ministro sa PBCM mao imo ganing imong alang-alangon ug bangga pagtuon sa kutro baira sa ang imong kahibalo diha sa balaang kasulatan kay basin unya og manglipaghong ka kay pag-abot asa nga partes kuha tag sample sa Biblia. Ehemplo niya naa ba sa Biblia gi-record Brad Rome nga dunay lawas na bilin pero ang espiritu milakaw. Ehemplo lang na nga atong kuhaon nga mauna nga naay giingon termino gigamit nga si Master Milakaw sa iyang pag-ebanghelyo mulakaw siya pero dili pasamaran ang iyahang lawas kay iyang balikan. Nag-ingon pod siya nga mulakaw siya nga di magdalag lawas kay para dili na ta mangita niya
iya din gibuat-buat ang istorya nga apil ako nung tiil ko ni Master Milakaw kuno niyan lawas ra kuno gibilin. Betan aon ta. Naaba sa Biblia ka kwartong sample Brad Rome. Doon na gyud Brad Makarayo ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 12 bersikulo 43 ug ilaw sa pagbasa sa bersikulo 45 naging dinhi. Sa diha Palihog pod pagpreparar Brad Warlito Santiago 2:26, Ecclesiastes 12 bersikulo 7 Brad Jezreel. ingon ini ang pamayag sa Biblia. Sa diha nga ang mahugang espiritu makagula na sa tao. Kini misuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay. Pos tagkadiyot, timan niya, timan ni asa kadapitan ni Pos. Unsay nabasa? Niguwa ang espiritu nga dautan tuwa sa lawas tao, sampol ra man na. Unya ang espiritu sa diya nakagawa sa lawas sa tao, atuan na, ni suroy. Nagsuroy-suroy na sa mga dapit. Sige, padayon pagbasa. Yun ini. Apan wala siya'y makaplagan nini. Sa 44. Unya, magaingon siya, mubalik, hinuon ako sa akong balay, nga akong gigikanan. Kay naamas nakasulat sa Biblia, Pos kadiyot, mubalik ko sa akong balay, nga akong gigikanan. Nga naman, unsa ba di ay terminong gigamit ni Apostol Pablo sa lawas sa tao? Ha? Unsa man ang balay nga gipasabot niya? Si Kristo man nagsulti, sambingay man na. Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa ika-2 Korinto. Timan na Brad Romea kay basahon ko sa ni. Sa ika-2 Korinto 5 bersikulo 1. Kay kita nasayod kun matun-as na kining atong yutan-ong payag didto sa langit. Sa Bibliang Katoliko ni, giingon kun matun-as na kining atong yutan-ong balay nga mao ang atong lawas didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa makamot nga walay pagkatapos. Kanining atong lawas, gitawag di ay na sa mga apostolis diig, balay sa espiritu sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mo bitaw nga naa sa nakasulat sa unang Korinto, mabasa sa nakasulat, gisplikar ni Pablo, nga matod pa niya, wala ba kamo masayod ng inyong lawas templo sa Espiritu Santo? Bus ang ato ding lawas templo sa Espiritu. Sa lain nga pag-esplikar ni Pablo, balay na unsay giingon, nigawas ang espiritong dautan. Na pag-abot anak karon dito, ni soroy ngadtos nagalinlaing dapit. Ang iyang gibiyaan niya kunong balay ang lawas, pero pag-abot niya nibalik kuno sa iyang balay niya usa giingon dayon sa Biblia. Ingon niya sumpay Brad Makarayo atong tiwason pagbasa. Ug sa pag-abot niya iyang makita kini nga wala puy si nilhigan o maayo ng pagkahimutang o unya mulakaw siya o magkuhag laing pito ka mga espiritu. Bisag diha lang ta kutob. Unsay nabasa? Mulakaw na pug kuno siya kinsay naglakaw-lakaw espiritu unya do, di makalakaw do. Unya unsa man nganong ang espiritu makalakaw? Sa balaang kasulatan, Brad Warlito, Santiago 2:26, ganiya ka ng ukay-ukay, Santiago 2:26. Palihog pagbasa, Santiago 2:26. Basaha diha, kay tan-awon ta, ayaw ipanghulog ang Biblia. Diha nakasulat sa balaang kasulatan, Santiago 2:26. Giingon sa pagpayag, sige basaha. Santiago 2:26. Kay tan-awon ta nis Bindilyo, lectureon ta ni, kay kung wala ni siya, makasabot ni ini nga atong gisulti pasabton ta siya og kining Biblia maoy wa niya masabti og wa niya masabti kitay mo lecture niya. Aha, niya. Sige, basa. Giingon din Brad Ang Makarayo. kamatayon unsa ang terminong kamatayon? Giingon din sa pagpahayag sa Santiago sa maong sitar Brad Makarayo giingon. Kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mauman o sa patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. Tuwa na! Unsay nakasulat sa balaang kasulatan, ang kamatayon maunay magkapasiparit sa material nga lawas sa tao ug sa iyang espiritu. Asa ang destinasyon? Sa material nga lawas sa tao ug asa ang destinasyon sa espiritu Brad Jezreel. Kay mubiya ang espiritu sa lawas nga material kung giingon ordinaryong tao kung moabot ang kamatayon.
asa paingon ang material nga lawas, asa paingon Ang espiritu. destinasyon na Brad Makarayo ngadto sa Dios. Gingon diri sa nakasulat sa Ecclesiastes siyang kapitulo 12 bersikulo 7 gingon og ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag nini. O, tuwa na. O niya do, unsa man, unsa may nabasa, giingon nga ang paingnan, ang padulngan sa material nga lawas sa tao, tuwa paingon dito sa pagkaabog sa yuta, asa paingon ang espiritu, mubalik ngadto sa Dios. O niya do, sa paglakaw, wala igna, nga musuroy, tuwa na po dito nagsurusuroy ang espiritu, ingon anak nga sistema. Mao bitaw nang giingon nga sa pagkabanhaw na sa mga patay 12:25 nga gilecture sa atong Ginoo Kristo ini kabanhaw sa mga tao gikan sa mga patay dili na sila mga asawa di na sila mamana may sama na sila sa manulunda sa langit nga ang status sa manulunda sa langit diya sa Hebrehanon 1 bersikulo 13 14 espirituhanos kahimtang nga sulugoon nga ipadala sa Dios aron nga suguon niya sa espirituhanon nga sulugoon unya do walay mga kamot ug tiil unya unsa man di ay nang mga tiil nga imong gipasabot tiil nga material sa among magtutudlo. Unya, ang kaputol pong lawas, mao ti imong gisabot nga maoy ibilin. Ang kinatibuk ang lawas sa magtutudlo, maunay gipasabot sa among magtutudlo nga ibilin niya kay ang iyang espiritu tuwa dito milakaw pero pag abot ana dili pasamaran kay giingon sa pagpahayag sa magtutudlo unsa pa may akong balikan ug inyong samaran ang akong material nga lawas. Unya do. Nahusto na ang imong pagkuando, ang imong pagbuat-buat istorya. Mo nang giingon, mabuat-buat tong istorya. O niya, karon niingon ka, ang tigbuat-buat istorya, malaglag. O niya, do, kinsay nagpamatuo, do, nga malaglag ka, do, ikaw ras imong kaugalingon. Mo na, klaro na siyat sa kabo. O niya, tanawa ragon, o nakadipinsa ba ka? Ha? Tanawa ra ang imong giingon. Niingon ka, ni-challenge ka. Isamarais ko lang ni, ang mga bahaw, nga akong pangutana, nga wagin yung tubaga. Wa gid nimo tubaga giingnan bitaw ka ni Reverend kaganyan na bati nimo dito sa Radyo Ultra nga ang akong pangutana wa gid nimo tubaga ni ana si Reverend ang pangutana ni Brad Makarayo wala tubaga ni Bindilyo nganon di nimo kayang tubagon kay ngano og mo tubag ka supalpal ka ngano man parehas ra gud na gipaninglan nimo si Reverend asa mabasa nga Reverend Charlie Eugenio si Charlie Eugenio tawag Reverend anak sa Dios nga Espiritu Santo gipanhinglan bitaw ka asa pud mabasa nga ang ngalan Bindilyo pastor ni Kristo og pastor sa SDA asa mabasa ang SDA sa Biblia og asa mabasa ang ngalan ni Mitchell Bindilyo nga usa ka magwawaling Kristo way mabasa asa pang paningil ko adtong miaging Domingo ang paningil ko kinira kon ang katapusang iglesia mao ang SDA unya ang katapusang iglesia base sa lagda nga mabasa pahina sa 61 sa numero 23 nga pagtulunaan sa numero 9 pangutanan numero 9 tubag numero 9 nga tubag og numero 10 nga pangutana numero 10 nga tubag unsay giingon kinahanglan nga ang katapusang iglesia dunay manalagna nagtuo ba ang Adventista del Séptimo Dia nga si Mrs. White nakabaton sa pagpanagna gitubag yun oo si Mrs. White nakabaton sa iya sa pagpanagna pangutana nag-ingon man ka way mabasa nga basahon sa magamit sa nagkalain-lain nga mga evangelist o mga pastor o mga preacher o mga ministers walay mabasa magamit o walay magamit nga basahon nga nagpamatod nga si Mrs. White propeta giignan tabitaw ka kining lagda basahon ni dili kining gikan sa kasing-kasing basahon dili kinsay nagsulat ani di ba si Mrs. White kinsa si Mrs. White diha sa SDA ug unsa si Mrs. White sa SDA usa siya ka manalagna pero para ni Bindilyo si Mrs. White dili manalagna na kung pananglitan tinuod ka sa ato pa bakak ning basahon kung bakak ang basahon asa di ay labaw ninyo ni Mrs. White ikaw si Mrs. White. Ito'y kara ni Mrs. White Bindilyo. Nga naman, ug wala pa si Mrs. White. Wala unta ang SDA. Ikaw rin nagsulti, anak, nga ang nagsugod sa SDA. Mao si Mrs. White. O kay si Mrs. White, mo'y nagsugod sa SDA. Co-virtual founder si Mrs. White sa ato pa. Ito'y kara.
kung ikumparar ni Mrs. White kay si Mrs. White mao'y nagsugod sa SDA ug wala si Mrs. White walay mapasakupan mo nga may SDA, walay mapamatud-an mo nga ang katapusang iglesia mao ang SDA. Da karon kung si Mrs. White dili man di ay propeta na din sa man di ay propeta dahil sa katapusang iglesia nga mao ang SDA. Kung walay walay manalagna diya sa SDA, sa ato pa ang SDA dili pa di ay mao ang tinuod nga iglesia o katapos ang iglesia. Napunan ko pa na pangutana, dungagan ko pa yun na. Niya, asa mabasa nga ang SDA diha sa Biblia, litra por litra, nga mao kana ang gitawag katapos ang iglesia. Butangan tayo kag problema. Butangan tayo kag problema nga mga pangutana tubaga sa imong programa. Tubaga. Kay nangahas ka sa imo bitang programa, ipabati gay na ni Reverend gani sa amo gani programa nga grabe nimong pagpanangpit sa kungalan. Sa ato pa, kay imong gisangpit-sangpit, nagtuo ka, ganahan ka nga buhian ta kag pangutana. Na karon do. Nakatubag na ka do. Ha? Unya katong giingon nimo dugay ng panahon nga ang Horeb, ha? Ha? Niingon ka man nga ang Horeb ug Sinai managkalahi na. Unya gigamitan ka dito sa Deuteronomio ug Malakyas, maora man na. Unya ang pangutana karon, ha? Maora man ang Horeb ug Sinai, unya unsa man na gitubag nimo na. Wa gyud tubaga. Busa daghag mga bahaw nga mga pangutana gibuhian namo nga panos na lang na, nga baho na lang na og sa pagkaon pa na. Di na gyud mapuslan nganuman, di man gyud magamit kay di man gyud na. Di man gyud na kauno ni Mitchell Bindilio og sa pagkaon pa na. Mao po na muhilabot gani kas mga ministros BBCM ipaniguro do kana bang makaigo niya masakit ra ba dayon kag sangpiton ra ba dayon ang abogado, ha? Unya ang pagsangpit ra ba namos abogado ang attorney ikaw nga naminaw, ha? Ikaw nga nagsunod kay makita man mi sa internet ang amo mga programa makita sa internet. Sa diha nga makita nimo attorney sudo nga ang among mga isyu. Kung ang among mga isyu ingon ani nga sistema mao'y timan ni attorney kung ang amo wala mi mabati nga tubagonon focus mis doktrina dili ingon ani ang tenor sa among sinultihan. Bisan pa ang kining akong kataas sa akong boses dili ni ingon ani kung pananglitan nga ang among mabati diha puros ra pagdevelop sa ilang pagtulunan. Butang ko pananglitan, si Mitchell Bindilio, ang iyang programa, pagdevelop lang sa ilang programa, dili siya mga takis BBCM, iyahan ang katungod. So kami sab, mubuhi sa mi, magbuhat po mi og doktrina, nga para rapod nga nganong naapod ang PBCM. So walay maligsan namo. Pero kay unang nang ligi si Bindilio, nilikay lang mi. Paglikay mi, sa Ilos Bindilio, among gisugat di ay, mangligis day ka, among gidawat o pagdawat namo ingon ani ang naitabo attorney. Kining amua pagsagang lang sa mga gisulti ni Mitchell Bindilio. Pagsaludar nako nimo attorney, kamo nga mga abogado mga lantip kayo mo, manggialamon kayo mo. Ngani ug minginahanglan mig legal nga mga pamaagi, anha man mi sa mga abogado mangita og mga talambagan legal. Iyon ana nga sistema, kay iyon ana mo ka manggialamon. Ngani nahibalo kami nga kun na gani mga kliyente gani ninyo nga magpalaban ninyo sa ilang problema nga musangko na ngadto sa kaso o magpalaban kay ninyo, ang una ninyong buhaton mangutana mo duna ba mo'y mga witness. Unya ang mga witness ninyo ipatubang, sige patawag dire, dada sa kong atubangan dada sa opisina nako kay kuhaan nako sila sa ilang statement kay sila man ka ang imong mga witness. Pag-abot anak mo say-say dayon ang mga witness, pag-abot anak karon dito paminawan nimo og dunay kakulangon gani sa mga statement sa mga witness, imong dungagan na ninyo, tudluan ninyo, giyahan, iyon anaon ninyo pag-istorya. So yun anang sistema, mao po na attorney, si Mitchell Bindilio, tambagi ragod, o kung pananglitan di madalag tambag, ikaw po Bindilio, iyon anira sistema, sa dili palagi ka mo, buhi ganis imong istoryas kahanginan, adto sa kapatambag sa inyo abogado, iyon anang sistema, kay para ba attorney? Mayo bagunin ako buyan attorney, maura ba niya topic? Ako ra ba ning buyan? Kay mao ni akong iatake dito mga ministro sa PBCM. Di ba ka ako mabakuti ani attorney? Para matambagan ka ba? Iyon na nga sistema. Masakit ra ba ka maura magkuami ana? Tabang namo nimo na. Kay ngano man unsaon man nga imo man ning gisudlan? Ikaw ra ba ni sulod ani Bindilio? Ikaw ra ba nagsugod ani? Dili ra ba kami? Igo ra mi nanagang. Kung sa bunal pa nimo numero 1, pag abot ana, sagang namo numero 1, counter mig numero 1, daghan pa ang mga gipangbuhian namo nga mga isyo, nga mga istorya nga
alas 8 naman ta 8 busa nakalapas ta ang atua mangayo ta pasensya sa management yung anak nga sistema sa kauras ang atua pero saon man nga kita man pod mo'y nalit. So inani unsa ikasulti nimo gamay lang ang statement Brad Warlito. Oo. Kini manggon si Bentilio, aning kamot po na siya nga bisan sayop siya. Aning kamot na siya kay aron pod nga kanunay nga dili makulob iyang kaldero oy. Kay mao man gud na ang iyang yung Katungod na nila. Katungod nila na. Okay, katungod na nila inana sa sistema. Unsa kasulti Brad Romy? Kung ikasulti Brad Macarayo ng Bindilyo, may pagmughunong lang siya pagpangilabot sa atong pagtulunan. Kaya aron di siya maulawan og samot. Kana ra dili ingon nga may pagmuhunong sa kay nahadlok ta siya mga isyu, wag ta madlok sa iyang katarungan. Ang atuan dia nga og minana na malasigi siya ka supalpal na may pag dili na siya manghilabot aron nga walay tubag nga atong buhaton. Kuno magbuhat og mga tumutumo, siya ra man nagbuhat-buhat og buhat og tumutumo.